Usa ka tricycle ang nasunog sa General Santos City. Nasayran nga adunay gina-welding sa maong tricycle diyang kalit kining misilaob. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilayong gipang sabwagan og balas niini mga residente kining nagdilaab nga tricycle atubangan sa usa ka welding shop sa barangay Dadyanga South, General Santos City nga nahitabo Lunes sa buntag. Apan bisan nga gigamitan sab kini og fire extinguisher, wala gyapon na paggang sanglit miabot sa tangke sa gasolina ang kalayo. Hinuon napakgang ra kini human miabot ang kabomberuhan. Ang maong tricycle gipanag-iyahan sa 52 anyos nga si Romy Malaras nga wala na hinuon makapamasada. Matud niya, igo lang niya gipa-welding ang iyang tricycle apan mispark kini hinungdan sa sunog. Nako ipa-welding sa Poltres. Siyempre nakapit ko din siya kay ipa-welding ng auto. Karon na welding man. Ang problema lang kay pag siyempre gipatuwad to ba. Gipatuwad ang motor para magkamang niya sa lalom. Bigla ang dako pang kuan, uslo klayo. Matod sa welder, nasunog ang tricycle gumikan kay wala matanggal ang spark plug ni ini. Sunog kay wala man niya giibot ang spark plug niya kuan. Diri. Siya man nag-ingon na dili na daw kanyon. Tanggalon. Buot untang basulon sa driver ang welder, apan makig-areglo na lang kini. Asa ko lang di po ko gusto nga magkasubo ko siya kay makasabot po ko siya. Ang ako lang kung sa ilay kuan niya, ma-settle. Oh, sito lang. Pigadon po. Kauban si Gary Balantayo, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.